A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Mayong adlaw nga Domingo, mga igsoon ko diha ni Kristo. Nagkadol na kita karon sa katapusan sa tuig nga liturhikanhon sa simbahan. Kon atong balikan ang mga milabay nga adlaw, tingali daghan kitag mga kasinatian, diin atong natagamtam ang walay kinutubang gugma o kaluoy sa Ginoo. Bisan pa taliwala sa daghang mga problema nga atong giatubang. Maghiusa kita karon ining santos nga misa aron pasalamatan ang Ginoo, ang atong tigpanalipod ug atong manluluwas. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon kitang niyarin karon sa ato mga igsoon nga naa nagsimba sa ato sa tagsa sa kapanimalay tubangan sa telebisyon, no? At ang mga igsoon nga naa sa ospital ito mga masakitong igsoon na adiha sad ug sa mga communities nga diin nagtambong ning misa labi pa katong igsoon itong atua sa gawas sa nasod sa Pilipinas. Ang Ginoo manaa kaninyo. Para maanda kita pagsaulog ning santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Ginoo
kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dudungag tos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga lahangin. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himuang maganunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Gineso Kristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitas-on og daotan, sunugon sama sa dagami.
Niadtong adlawa, mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ania ang Ginoo, aron magari sa yuta, uban sa katarong. Ania ang Ginoo, aron magari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagdaig ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awi. Inubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa budyong. Pag-awit nga masadya, atubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo, aron magari sa yuta, uban sa katarong. Palanuga ang kadagatan, ug ang nagpuno ni ini. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo ni ini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran. Ania ang Ginoo, aron magari sa yuta, uban sa katarong. Atubangan sa Ginoo, kay nagaabot siya. Kay nagaabot siya, aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong ug sa katawhan, uban sa iyang kaangayan. Ania ang Ginoo, aron magari sa yuta, uban sa katarong. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo,
nagsugo kami ug nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Di pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo. Kuno sa kini katahom tan-awon nagidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanang nakita ninyo, apan moabot ang panahon na wala na bisan usa ka bato na magabilin sa nahimutangan ni ini. Ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutan na sila, kanus aman kini mahitabo, unsa man ang ilhanan, magpaila nga moabot na ang panahon na kini matuman. Si Jesus mingon, pagbantay kamo, ay kamo pagpalimbong, kay daghang nga moani sa ako ang ngalan na mag-ingon, ako mao ang Kristo. Na moingon usab, miabot na ang panahon. Panayaw sila tuhui. Ayaw kamo kahadlok, kung makadungog kamo mga gubat, mga kagubot. Kini mga butanga kinahanglan yung mahitabo pag-una. Para wala kini pasabot, nga doon na ang katapusan. Ipadayon siya sa pag-ingon. Ang usa ka nasod ng pagigubat sa laing nasod. Ang usa ka gingharian, musulong sa laing gingharian. Nahitabuon niya ang makalisa nga mga linog, gutom, kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok ng mga butang sa dagkong ilanan gikan sa langit. Apan sa dili pa kini mahitabo, mga butanga, dakpon kamo, lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon. Dadoon kamo atubangan sa mga hari o sa mga punuan tungod kanako. Maunya kini ang higayon na makasangyaw kamo sa maayong balita. Dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna na dili kamo mabalaka kung unsa inyong ipanalipod sa inyong kaugalingon. Kaya hatagan kamo isusulti nga kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o mga igsuon. Ingon man sa inyong mga paryente, mga higala, ug patyon nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako. Para walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo na mawala. Pabilin kamo na maglig-on. Kaya niining paagiha, maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, tinuod gayud, wala gyud forever. Ang tanan doon na di katapusan. Ato ang kinabuhi, no? Doon na katapusan, inikamatay nato. Ang kining kalibutan, mga igsuon, may katapusan. Gani sa itong pagtuo, sa katapusan sa kalibutan, muanhi, mabalik na si Kristo, no? Harap paghukom sa buhi o sa mga minatay. Kunya, sa unang pagbasa na kadungog ta, gikan nila ni
Propeta Malakia nga maabot ng panahon nga diin ang katong mga dautan, silutan, unya ang mga maayo panalanginan. Maabot yung panahon. Magsuon kanang kung kanang kining panahon na ba maabot na nato dihas tong kamatayon o matapos ang kalibutan, kamo din andam na mo? Andam mo mamatay? Ha? Diha tao, nagdamgo ba? Nagdamgo siya. Ang damgo niya, namura na siya gisudo sa slungon ba? Namura siya kanang giyayungan na paduong sa mentiryo. Nga diha na gyud nga huwag na gyud siya sa lungag. Ibangon siya Ni mata siya. Kaya natuwag man. Yung siya, ay, Ginoo yung taon, sus. Kuya, tinuod man yun. Ginoo yung taon, Ginoo. Sus, taon. Sus. Wap ako, wap ako ma-enjoy ng kinabuhi. Kung pa niya, I have not even started to live. I still have to enjoy life. Naipangutan ako ninyo ba? Kung tagaan mo o higayon sa Ginoo ba? Nasa dili pa matapos sa kalibutan, bisag atong kinabuhi ba? Tayo ang higayon niya, pagbuhat o usa ka butang, nga imong gustong buhaton sa dili pa matapos sa kalibutan, unsa man ang butanga nga imong buhaton. Muning nga, if the world is to end today, I have to do this. Unsa man ang this buhaton nimo before you go. Wag ako na huna ni ana. Mao na amuhang topic sa akong Bible sharing this week sa akong Bible community. Ako patubag-tubag sa text sa nila. Alang tubag ko andyo kay mura magana. Ingon siya nga, sa di pa matapos kalibutan, akong damgo, makasuri ko sa kalibutan, makita ang kalibutan ba? Di pa tapos sa kalibutan, sus, kanang gusto ko makaliwat, makakita ko sa akong liwat. Bakit ka ganyan? Sa di pa matapos sa kalibutan, mahitag magkauli mi sa among ginikaanan. Nagka-kanjo ba? Mga ilang mga tubag, ambot sa kainyo ka. Sa ganang pagbasa, si San Pablo na siya tubag ni ini, kung naminaw mo, iyang gibadlong ni iyang mga katawhan, ba? Nga, tungod kay, nagtuo sila nga tapos ng kalibutan, no? Pas sila din ang manong mo trabaho, kasi nung naglingkod, huwat lagkaon, no? No, sama na yung matawanan. Nga mingon San Pablo, tagaan itong panag-ingnan. Ako, so di ba patapos sa kalibutan, tanawa, iawag niya, sunda ko. Ako, nagtrabaho. Naningkamot na daan lang ang magkaon. Nagbuhat ko sa akong katungdanan. Sa kinabuhi. Sunda ko. Kaya kung di mo musunod, ingnon ako mga tao. Ang di mo trabaho ay pakana. Sulti na siya mga anak, di mo katrabaho, ay pakana. Kasi sulti San Pablo. Pulingon siya, nagbuhat ko sa akong katungdanan, akong assignment. Sa kinabuhi ni Don Bosco, kailangan Don Bosco, no? Sa mga Salesian priest, no? Sa gamay pa na siya, seminarista, sa seminaryo, minsan tuon siya diya siyang study hall ba? Gitawag siya siyang spiritual director, na pag-atos kapilya ba? Kay spiritual guidance ba? Yan, pag-abot niya dito, ang iyang director, kumidyante sa, kumidyahan siya ba? So, ingon nga, ay, Bosco, Juan, ang Ginoo nagsulti na ako, nga karong gabi imatay ka. O sa may imong buhaton. Yan, ang pare, nagpaabot nga,
Magkumpisal gid ni siya, no? Muampo. Di nga manoon si Juan Bosco, kanang mamatay ron ng gabi di ay padare. Pero excuse ba kanang mabalik sa kusa ko study hall ha kay tuay akong assignment ang humanon para ugbas klase. Ingon siya, nganong matubang ka? Nga mamatay man ng gabi Sabi gamit na. Sa suskuyok padare. Kay baga tagbo mis Ginoo, unya yung Ginoo, hay man imong assignment. Di impyerno ko. Mga igsoon, we should do our assignment. Unsa may atong assignment yun? Ito ba kaya si Ebanghelyo karon? Ang Ginoo ba si Ebanghelyo ba? Tanawa. No? Buong pa niya, sa di pa matapos ang kalibutan, ang mitabo mao kini. Daghan ta mga pagsulay nga itong agian. Grabe juga ayo. Daghan ta katalagman atong mahiaguman. Tulingon siya, ini kitabo ni ini gyud, kitabo ni ini. Mao ni higayon nga kamo, ikapadayag ninyo ang maayong balita. You'll stand by me. Muna lahutay gyud, lahutay mo ni higayon nga inyo ipadayag ang maayong balita. Unsa man ang maayong balita mga igsoon nga atong assignment. Unsa man ang sugo sa Ginoo. Unsa man atong misyon sa kinabuhi gyud. Di ba biyata? Unsa na? Paghigugma, pagmahal. Muna si misyon. Mamunta na kastubag, kung sa dip ang tapos sa kalibutan, what should we do? Before the world ends, I think, kinahanglan kita, we have to love, we have to fall in love, we have to be loving. Kinahanglan, sa tapos ng kinabuhi, we have to learn to fall in love. Kinahanglan kay na. Kaya na ano magina sa maunay sugo sa kinato, maunay misyon diha ka nato. Gugma. Natiman dili sayon ang pagmahal. Ningon Ginoo, sa pagsubad sa kong sugo, daghang mga pagsulay, daghan na, di sayon ginaayo. Di buhalag kasi mong kaugalingan, ay kabalaka. Kaya ako, mag-auban kanimo, bantay kanimo, sagwa ginigyoy, maunsa sa buhok na sa imo. I'll be with you. May amigo ko, nga gulang-gulang madato kayo. Nga, i-confess yan ako, Papa, nga, nyo ka nang, help me, advise me ba? Kanang, namo kay bayang kwarta ba? And before I die, I would like this to, maribag ako nang ibilin nga murag legacy ba? Unya mo ni akong plano, nga magbuhat ko og mutukod ko og foundation. Kung anong foundation man gyud imong tukuron, ingon siya nga foundation para sa makabus ba nga maka-eskwela, kung vision ko ng foundation para sa pag-sustain sa mga pari, mga mag-seminaryo nga pariol nga pobre ba, no? O yang kabtangan ni ibilin niya, haron nga ingon siya nga ni mauni paagi nga akong ipadayag ba akong pahigugma sa Dios, pero kakili mga tawhana nga papari na, sila maedukar na, unya makabuhi na silang pamilya, unya bisagwan ako din ang grasya, ang gamayng kwarta ng nabilin ako, nagbuhat gyapog mga mahing binuhatan alang sa katilingban, has build magtukod gyapog banay ug katilingban. Ningon siya, wa lang ko gyud kanang primero nga magtukod kog musilyo nga dako jud kaiba. Nga dako jud kayo para sa ko ang lunganan. Wa siya. Nga sa mawa man pero kini ina ko approve na siya. My God. My brother, approve na siya. So, you know, life is so short, I tell you. You have to enjoy it, yun. I think you have to enjoy it. Ug ang tubag mauni, ma-enjoy lang ito na kun, no? Buhato na ito itong assignment sa kinabuhi. To fall in love. No? Mahigugma, when you fall in love,
then that's the only way to enjoy life. Kaya maka-enjoy ka, ang kinabuhi nga naigugma. Kinabuhi ka na nga full of joy. Mabitaw yung mga tao nga, okay na kinabuhi, way nagmahal, may pagmatay. Gugma mo yung makapalipay sa kinabuhi. Mabitaw nyo kayo ng nabasahan ako ba nga, life is so short, you should, live, love, and laugh. See to it then. No? So short. Live well, no? Love much, and laugh often. Doon na siya mga practical ba? So, time is so short. But then find time. Ako na nakita sa sharing. No, find time po pa niya. Find time to love and be loved. It is God's greatest gift. Take time to be aware ba, papagabana. It is the opportunity to help others. Take time to laugh. It is the music of the soul. No? Take time to be friendly. It is a road to happiness. Siya. Take time to be quiet. It is an opportunity to see God. And take time to pray. It is the greatest power on earth. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos, Amahan magagagahong sa tanan. Nagubuhat sa langit o sa yuta. Kung Yesu Kristo, yung anak bugdong, Ginoo nato. Gunam ko sa lang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Isa kisugon ni Poncio Pilato. Ilang sa krus na matay gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Kitulog kaadlan na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Diyos, Amahan magagagahong sa tanan. Ito mabalik siya. Pagpagod sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kaabitan sa mga santos. Pasiluan sa mga sala. Pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo kita sa itong Ginoo, sa kasaysayan, ang sinugdanan ng katapusan, na nagatigob unta ang tanang mga butang sa langit o sa yuta, ubos panggama ni Kristo. Puno sa paglaom mo, ingon kita, Diyos sa kaluoy, dungga kami. Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, kaobispuhan, mga pare o diakono, nga lamdagan unta sa Espiritu Santo, ang ilang mga huna-huna, aron aduna sila'y igo nga gahom sa pag-atubang sa mga hagit sa bag-ong panahon karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa nasod, ug ang anaa sa panggamhanan, nga ila untang sundon si Kristo, kinsa ning anhi sa kalibutan, aron sa pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi, alang sa kaluwasan sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong katawhan sa Dios, nga sa pagtakop sa Holy Door of Mercy, magpadayon unta kita sa pagpuyo nga mapasalamaton sa Santissima Trinidad, sa paghatag kanatog higayon, diin atong natagamtam ang dili matukib nga Dios nung kaluoy ug pasaylo, ug nga ang gugma ug kaluoy sa Dios, ato usab untang mapaambit sa uban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga nahilambigit sa problema sa druga o ang ilang mga pamilya nga unta masaligon silang muduol sa Ginoo, ang Dios sa kaluoy ug pasaylo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy dungga kami. Alang sa mga benefactors ug sponsors ni ining TV Mass nga matagamtam unta nila kanunay
ang walay katapusang gugma sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga mihalin na sa laing kinabuhi, ilabi na ang kalag ni Macnandro, nga madamdag unta sila sa kaal nga silaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy dungga kami. Muhilom kita sa makadyot, alang sa mga katuyuan nga gipadala sa atong mga televiewers. Amas tanang panahon, gipadayag kanamo ang imong anak, ang katapusang walay tali nga maayog dautan. Kining amo mga pag-ampo, mga dasig, o mga tabang kanamo sa paglahutay diha sa kaayo. Kining mga pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Salamatan ka karon o among Diyos, kay gigasahan mo kami ang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, na imo among gasakaron, putliong hingpit ug takos kayo sa imong kahalangdon ug pusa o Dios, kining panog kining bino, mga halad nga nagagikan daw sa kanimo, unta magahutya sa unsang waagi, diin sa kadaghan sa mga ubas, usa kay lindo ang ihimo. Daghanan ang uhay sa trigo, daghang uhay sa trigo, sa pirasong pa, sa pirasong latingos. Daigol ang Diyos, daigol ang Diyos, daigol ang Diyos sa kahangturan. Daigol ang Diyos, daigol ang Diyos, daigol ang Diyos sa kahangturan. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakrifisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Alas sa paglaing paghihaya sa yanan, alang sa pustanan sa tigunya, santos na si So, Ginoong Diyos namoy tugot ng mga gasang among gihalat, makadungang sa mong gugma kanimo, magdala ka na mong anas kinabuhing tunhay, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayo, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagin Hesus Kristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy, sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos mapakatao gikan sa Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, igiluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way punong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahulan, sa hantos. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 sa kahitasan. Santos kay katunog ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu na pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namong nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimong mipikas, ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawat takin ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kayo pag-usaw, mihatag niningadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniya paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Pero paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Ipasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayang nga moatubag moalagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas tugon ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Nung nimigin mong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit ni media sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila o ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Imo kaming ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, tanang mga santos, na nakatuman sa imong kibubuton latas sa katuigan, uban kanila amo kang daygo na kang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak.
Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan na kaniya magkagagahong amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-aampo kita sa kamahal itong gamito ng mga pulong gitudlos ng manunubos. Ama namu, ngala ka sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuwal ang imong pagbuot, hindi sa'yo tamay ngun sa langit. Ang kalano na mo sa matakadlaw, iatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mga kami ginuwi mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw ang mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kibabot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Makita pa nag-inig suunay. Kuliro sa Dios, nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong idapit sa bangkete sa Ginoo.
nestled within my own care. Oh, many, what they see, led by my light shall you be. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga mong gisaulog, aron paghandom sa mong Ginoong Hesus, mutabang unta pagpatubo sa among gugma kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, nakasakit ka matayon sa krus. Manitudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Doon ka ang pangamuyo na mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot na nag-antos tungkol sa sakit o balatian. Magkamong gipili siya aron mahimong santos. Nang iyang kasakit pahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kadawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari o bang kanimo, diyas kahiusat sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Salamat sa itong mga igsoon, ni Alagad in Santos, nga misa ang choir, Good Samaritan Choir. Atong Pilgrims Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Paris, Aurelio Chapter. World Apostolate of Fatima, Capital Chapter. Youth Apostolate of Fatima, San Roque Paris, Subandako, Mandawi. Cebu Metropolitan Cathedral Lay Ministers, led by Brother Danny Sescon. Atong offerers, si Tess Macias, Cherry Ocanyada. Ginoo man kaninyo. Ang langit ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dali niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ipakita ang Diyos sa iyang gahom, ug bilalo sa walaang dapit. Himaya, himaya, sa hari sa kahangturan. O ang katawan nga iya sa Diyos, makusganon nga nagahawin. Ang panalangin nga iyang dala, gugma o mga hinigugma diha ni Kristo. Isip Arsobispo sa Sugbo, gihangyo nako kamong tanan nga karong adlaw sa pagtakop or closing of the Jubilee Year of Mercy. Himayaon nato ang Dios tungod sa iyang dakong gugma, tungod sa iyang dakong kaluoy natong tanan. Sa naglabay nga tuig, nagpamalandong kita nining kaluoy sa Ginoo. Unta sa pagtakop nining tuiga, mahimo kita nga maluluyon sama nga atong amahan maluluyon natong tanan. Unta doon na kita'y mga buhat sa kaluoy, labi na sa mga nagkinahanglan, labi na sa mga drug surrenderies, labi na sa daghang mga kabos sa atong sosyedad. Og gihangyo nako gihapon kamong tanan nga unta sunod nga Domingo, piyesta ni Kristong Hari, magkatigom kita sa Puente Osmeña alas 4 sa hapon aron pagsaulog sa misa og prosesyon, og kining adlaw mao gihapon ang pagsugod sa tuig sa parish as Communion of Communities. Mga hinigugma sa pagkadako sa gugma ug kaluoy sa Dios, unta mahimo kitang maluluyon tungod kay naka-eksperyensya kita sa kaluoy sa Dios. Ug ipakita nato nga si Kristo mao'y atong hari tungod sa atong paghimaya niya diha sa atong pagserbisyo sa kada tagsa. Kanyong tanan, daghang salamat labi na sa atong mga buluhaton nga makadala kaluoy sa Dios
gugma sa Dios o panagiusa sa atong simbahan o komunidad. God bless us all. The Daughters of St. Paul would like to thank the following sponsors: